Okay, so we're streaming. We are live. Okay. Hello guys. Um, Welcome back. So ganina nag-live ko niya. Bati man to nga kuan pag save main tag ni okay. No, so storytelling time. Okay, so uh, ganun kong basta. Sige. So this story about dili sa tao nga nagkaos ha, kundili sa duha ka balde. So kani nga story na duha ka balde nga pirmi gamiton sa usa ka tawo nga maghakot og tubig. Then ang balay sa tao kay nasa babaw sa bukid. Yeah, ang iyang kausan syempre adto munaog sa siya adto siya sa sapa. So munaog siya sa sapa para magkaos og tubig. So every day magdasya na yang kahoy o niya iyang ibitay ihikot niya ang duha ka balde. Dayon kada adlaw siya musaka muna og para maghakot og tubig. Ikaw, kaya nimo? Usa lang kay ka tubig mo reklamo na tanaw. So kani siya mo inanda niya. So wala sad sila gripo okay sa unang panahon ingana pa man, so kinalang gid sila mag arsa o balde para na sila tubig. Pero ang usa ka balde kay naay buslot. So ningon to ang balde nga way buslot. Ningon siya sa balde nga nay buslot. Huy. Kaluoy po na atong amo eh. Ikaw no, sikan ra nimong tubig. O awa, gikan sa ubos. Yang musaka atong amo sa babaw. Pag ngadto sa ubos, puno pa ka. Pag abot si babaw, katunga na lang ka. Wa man kay gamit. So ningon tong buslot nga balde. Bitaw no. Wa man siguro ko'y gamit. So nang luod siya. So wala damhan ni tingog siya. Nakikistoria siya hang amo. Sir. Ayun. Suto. Nitingog ang katong balde nga nay buslot. So, sir. Kanang maluoy mo kanimo sir. Pulihin na lang ko sir. Kanang giusikan ra man ako ang tubig nga imong gidala. Kanang ikuha nimo gikan sa ubos, puno pa, nigabot diri sa balay. Katunga na lang ang sud sa tubig. Unya anugon tuod ang tubig sir. Ilisi lang ko sir. Wa man ko'y gamit. Ningon ang katong tag-iya, katong amo, tag-iya sa balde. Siya kinsa nag-ingon nimong wa kay gamit. Kinsay nag-ingon nimo nga di ka gamit para nako. Kung di pa ka gamit para nako, ako na kang gilabay. Ako na kang gipulihan. So nitingog ang balde. Siya, unsay mo but pasabot sir? Di ba giusikan ra nako ang tubig nga imong gikan sa ubos? Nya pagabot diri nausik ra ang tubig kay nahug kay buslot man ko. Niingon din ang tag-iya. Mao ba? Wa ka kakita sa buwak daplin sa daan.
ang imo rang side mo'y naibuwak samtang kadung pikas nga walay buslot, walay buwak ang iyang side. So naa kay gamit. In other words, usahay kita no, moingon ta sa itong kaguling, di ko kamao. Kanang, wa mo ko'y gamit sa kalibutan. Pabigat man ko. O basing tinuod po da. Pero akong buot pasabot mo ni, usahay ang imong weakness is not really weakness at all. Aw ka na. Ang uban maingon nimo nga you're like this, you're like that. Pero naay mas makakita sa imuhang true potential ug kung makit-an kanila, you will be useful. More useful sa atong mga tao nga niingon nimo nga wa kay gamit. Wa lang kakabawa na. Kay namagay part sa atong kinabuhi nga kita kabaw ta. Ug napoy part sa atong kinabuhi kita mismo wa ta kabaw. Ug mo na ang mga nakita sa mga tao na ay makita ang uban. Yeah, just like our coach mo badminton. Samtang nagduwa ang mga players, na ako'y makitaan nga igsulti na ko sa player, usa pa siya makarealize, bitaw no? Bitaw sa? Kay while you are doing your thing, wala ka ka-realize unsay imuhang gibuhat ko. Kung ka nagtanaw sa imong galingon, laing tao min tanaw nimo. Ug kung naay mga tao nga moingon nimo nga di ka ngayan, di ka kamao, ayaw paminaw nila. Kay basi na yung mga tao nga moingon nimo mas kamao man ka ani. Sila mao'y paminawan. Ayaw gyud, don't ever look down on yourself. Okay? Ayo-ayo tanan.